kining pagpanamkon og Ginoo dili ra ni para ni Maria. Kitang tanan gihatagan o kahigayunan nga manamkon o Ginoo. Gusto ba mong manamkon o Ginoo? Mayo kay wa mo itingog kayo. Parihata, wa na itingog. Saman, gusto mo? Dili. Ni kusog-kusog ng jutay. Ngayon ako, sad na paggaw, sad mo. Nagsigi sa tingin mo recollection or nagsigi ba mo marites, no? Ang pagpanamkon ni Maria sa Ginoo matod pa ni San Agustin o sa ubang mga santos nga suod kayo sa kinabuhi ni Maria, nagsugod sa iyang huna-huna, sa iyang pagtuo o niya misunodayon diris iyang tiyan. Sa wapas siya manamkon sa Dios, sud sa iyang taguangkan, nanamkon na siya sud sa iyang huna-huna o sa iyang kasing-kasing. Unsa may iyang gigamit pagpanamkon, ang iyang pagtuo sa Dios o ang iyang pagpakasulugoon sa Dios. So kanay atong instrumento sad para makapanamkon ta Ginoo, mutuo tas Ginoo, magpakasulugoon tas Ginoo. Gilingi ana imong tupad ing na musugot kag sugoon sa Ginoo. Ay kita gud mga masinupakon ing nos Ginoo palit og slat. Di gyud mo palit. Ipalit Hinoon og swertres, ipalit Hinoon og red horse, ipalit Hinoon og sigarilyo, ipalit og bagong sandals, bagong bag. Muna ato sagaran, ipalit nato og mga butang gusto nato sa kalibutan. Pero dako biya kayo og ipikto basta mo palit kag slat. Pero nasa noy namalit, no? Salamat sa namalit ni Toos Ginoo. Natong SBF dag, lipay ko kay ni Tongtong nas 11,023 na atong halin. Oh, pakpak. Ang atong GPHJ o pakabot og 6,000 pero dako-dako nasa 5,813. Pagpakan niya po na ito ang namalit nini. Salamat kayo. Ug daghan lang yung maliwat ni Maria, magpakasulugoon sa Ginoo. Siguro giyod nga, mahurot na yun eh. Ug mulambo ang kalibutan. Mahunong ning gubat. Huwag man magsugo ang Ginoo ng gubat. Mahunong na ning sige kinihaay aning mga yuta, mga utang, kay wa man magsugong Ginoo na. Mahunong na ning kinabitay, anang sige anang premarital sex, ang mga batanon pa kayo, ng amabdos, wara ba'y ikagasto, sakiton ang ilang isigataw, sa mas ilang ginikanan, o mga tao nga nagmahal nila. Wa mahunong na saning bisyo, kaning drugas. Di ba? Kung musunod lang kita tas Ginoo ba? Nakaroon. Diri sa atong unang pagbasa, ipakita gidiri unsa ka kuan gining problema ning atong utok. Ningon diri, pangayo, milagro sa Ginoo, ningon si propeta Isaías ngadto sa hari nga si Akas or Akab na siya o Akas lagi sa Bisaya. Niya ningon siya, dili ko mangayo o dili ko sulayan ang Ginoo. Pasabot
ang Ginoo iyang gi-analyze ang propeta na miduol niya wa tuuhi. Iyang gi-palabi ang iyang analysis. Munang niingon ang propeta, dili pabaigo ang imong pagsamok sa mga tao. Kay kanimanggong atong utok o mauni atong ubanan, masamok yun ang atong silingan. Kay analyzon man atong mayo, sige tag-analyze. Magkaaway naman tamadugay. Nga imo naman usab nga samukon ang Dios. Kinibitang atong analysis nga susog daghan kay tag-anak. Unsao na lang pagbuhi, unsao na lang pagpa-eskwela, mauna magpalaygit na ta. Samukan kay Ginoo ana, kana nga maong analysis. Mauna mag-aborsyon na lang ta. Unsao na lang akong gibati nga mag-uol man gyud ko kung dili ko makauyab og babae, bisag babae ko, maibog man ko sa isig ka babae. Mas may na lang ning mag same-sex union ta, kay malipay ta. Ano nga to bitang analysis? Masawan, o yun mo na. Masao na lang, o di ni pakuluran akong buhok, tiguang nakaikutan aon. Analysis man agad siya. Masao na lang, pasagdan ko niya akong kilay, nipis na rabakay ni, ako na lang ning badlisan, aron mo arang-arang akong naon. Analysis man na to, kapuyan ang Ginoo na. Ang gustos Ginoo kanang magsigit ag pangita sa iyang kabubuton. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, mauni ang gikahimutan sa Ginoo. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ganahan kay Ginoo ana. Iya ginang isod ang iyang mga kabubuton nato. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri ang sulat ngadto sa mga Ebreo, busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Nga naman, katong karaang sakripisyo niagi to sa huna-huna sa tao. Himo silang mga balaod, halad, sunogon diri. Pero ang ilang mga kasing-kasing, dili musugot sa Ginoo. Ang gipangihaw nila ang mga baka, mga kanding. Pero ang ilang kasing-kasing, dili musugot. May pang karnero kay musugot pag ihaon. Pero ang tao, di musugot ihaon. Eh kamo, musugot mo ihaon. Di mo sagot. Mao na. Muna si Kristo, mao ang bagong modelo. Nga naman, nagpaihaw siya. Na, mao na itong gihandong karon Lenten season. Si Maria, ang iyasang pagpaihaw, mao ang wa gyoy bisan gamayng question sa sugo sa Ginoo. Wa gyoy bisan gamay. Sugot yun. O giisip ni Maria ang tanang nahitabo siyang kinabuhi pagbuot sa Ginoo. Muna, naihaw sad si Maria. Nauna pa siyag kaihaw ni Jesus. Nga unsa may tudlo ni Jesus para nato, para maliwat tanilang duha na magpaihaw, ingos Kristo, kung musunod mo na ako, samto yun na, isalikway ang inyong kaugalingon. Biyai ang inyong amahan, anak, bana, asawa, balay, yuta, kwarta, panginabuhi, biyai ginang tanan. Diba? Kanang ihaon ka, ang sa may mahitabo, biyaan gintanan. Bisagi ka na inyong baboy, baho ro ba kayo ng inyong mga tangkal sa baboy? Makaingon sa ta. Arang-arang sa ning nangamatay ang baboy kay mo minus-minus po ang baho tingali. Ana, kanang sakit bitas ilong mo sa ay. Labi nagmaduol sa kapilya niya, magmisa, taba niya. Sige, taghangga pa ng baho.
tanawa ang baboy kun ihaon, magpabili din sa tangkal eh. Mubiya eh, mubiya yun aron ihaon. Sige ka nabi, lingiay mong tupad yung na sugot kag ihaon. Oy, maingot na simbak ko, simbak ko. Ah, sige, di ka mo sugot ihaon. Na ay ihaw nga di yun kakabalibad or di takabalibad. Ang sabi na, mamatay ta. Inig kamatay na to. Bisag kung saon pa na itong panggunit, magpa-dialysis ta, magpa-kimo, magpa-upira, magpa-ilis pag-heart, magpa-ilis o kidney. Bisan pa kung saon na itong himo, anak, mamatay kita. Pero gustos Ginoo, ayaw huwata. Kanabang pinugos nga ihaw, kanabang pinugos nga pagbiya, ang nindot sa wap-a ka ihawa, midesisyon na ka nga magpaihaw, mahimong halad sa Ginoo. Kining among pagkapari o kanasang pagkamadre, mao kuno nay una-unang halad ngadto sa Ginoo. Biyaan sa namo ang pamilya, biyaan ang uyab, biyaan ang pagminyo. Pero ang kulikta, di lang tingin na mo, biyaan, no? Biyaan ka po ng kulikta. Oo, oh, ano? Mo na i-roll na mo. Ngayon, saan na mo na pag-practice? Naanang poverty, celibacy, o obedience. Pagkanindot sa design, kung tumano ni namo, siguro ganyan mga manamkon ni Kristo. Kanabitang tao nga di gyud selfish ba? Dili siya self-centered o self-righteous. Unsay makita ni mo ana niya? Yawa o Ginoo? O, kanagyong di masuko, dili dawo, dili judgmental, di parehaning nagwali, usahay judgmental. Kinyaharan na paggawo. Ang imo makita, Ginoo. Pero kanang imong kuyog kinabuhi, yaw-yawan kay tanan, hingasaba kayo, siging pangoreksyon, siging panaway sa imong gibuhat. Ang say makita ni mana? Ginoo o yawa? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ang nagusto kang maliwat sa Ginoo? Niya, di gani mo lingi, liwat na na si yawa. Kay mahadlok siya siyang naong lingi. Na mga iksoon, salamat sa mga Diyos nun nga tao nga nagtabang na to dinhi. Salamat sa itong mga santos na misunod ni Maria o ni Jesus nga nahimong mga modelo sa pagpanamkon o sa pagpaambit sa Ginoo ngadto sa uban, pinaagi sa ilang masinugtanon o maalagaron na kinabuhi. Manindog ta.